Hey guys, what's up? So, naasag ko, nagbalik na sad ko og bago na video. And karong adlaw dito magdugay no na sa bagong package nga naabot. Ha. Kani package. No? Murag ko belum si suludan eh. Pero na package, nagtingtingog siya. Murag isa ra ka buk suludan eh. So, di na ta magdugay no? Ato nang lantawon. Let's check it out kung unsay sulod ani. By the way, gi-order na ko ni siya sa Loot Crate. This is Anime Crate, I think. Muni ngalan ani niya. So ako nang giabrihan no. Fresh. Giabrihan. And then kay sulod ani no. So kamo siguro una makalantaw. Unsay sulod ani? Ang sulod ani kay so atong i-review tagsa-tagsa ug unsay sulod ani no. So unahon na to ang so ang una kay muna siya King of Prism Shiny 7 stars. Wow. Wala ko kabalo unsa ning anime kay siguro I'm not a big otaku or whatever you call it. I'm not a senpai or whatever. So, pero nag-order ako ani, no? As makita ninyo, mao na siya ang ug kabalo mo ani nga anime. Comment down below kung yung favorite character kay wala ako kabalo ug kinsa ning mga unsay ngalan, kinsay ngalan aning mga karaktera kay di ko tiglantawan no. Pero yeah, mo na akong nakuha nga t-shirt aning crate, no? So muna siya, ang brand niya kay giprinta King of Prism medium, of course originally from Lootwear, original Loot anime ang nakabutang diha, no? Bati kay nga pagka-printa. Pero kani I think digitally printed ni siya. Klaro lang no sa quality sa mga naong digitally printed kina or maybe I don't know, katong ipa hit press ba, something like that. Di ko balong si tawag ato sa unsa toy tawag atong pagka-printa. So yeah, mo na first item nato, and then the next one nato kay piskoy pang weave kay ni mga waifus and idol incidents. I don't know unsa ning anime idol incidents ato sa ning abrihan ko atong si Lupin para makita ninyo ayo ug unsay naa ani no. Well, pwede na ko ni magamit no. Sudlanan ako nig tubig naa siya murag para mix dire ng murag spring para ni siya og maghimo kag milkshake ani no para ma-shake mo na imo nang. So, imong butang powder, tubig, imong butang nimo na. Sarado nimo. So, may pagsira. Ha? Sarado nimo, and then i-shake nimo na kay milkshake, no? Pero mo na siya idol incidents ang nakabutang kay wala ko kablo sa ning anime na sad kay banga kay ko mga anime di ko tiglan taw sige mga mainstream ra kung nalantawan no, mga mainstream ra kung nailhan pero kaning mga inani na gani nga wailhi di ko kabalo ani yung sana ha. And then mo na siya na brand dre sa ubos Loot Anime 2020 Loot Crate ang kuha na niya Idol Jihan mo daw ganay ngalan sa anime kanang idol kani Idol Jihan. I don't know if mabudyo na yung ngalan sa anime, but comment down below kung kabalo mo sa ning anime kay ako wala ko kabalo sa ning anime pataka ko palit no. And then so moving on ta sa akong next item no. Ang next one kay pin nga Zombieland Saga. So if naglantaw ng Zombieland Saga, comment down below. Pero ako wala ko paglantaw na kay di jud na siya mainstream nga anime and mainstream lang akong gipanglantaw no. And mao na siya ang Zombieland Saga. Okay. So, yep, moving on ta sa napoy duha ka item no, napoy duha ka item which is kanisa akong unahon, which is sa muna murag cloth siguro pang abrihan. Let's find out no, unsa ni siya.
Giatay mahimo ang tag-weave ani, kalakihan ni. Ani max man eh, no? So, sa man eh, marag panyo. Panyo ba ni? Sino nakabutang ni ha? Rally towel. Na siya marag sticker tray nga pwede mo ibton, no? Pero di sa ito na ibton, no? Para ma-authentic gihapon. So muna yung nakabutang Loot Anime Animation, The Animation 3. Ang buto sa nga Japanese characters, di ko kablong basa og Japanese. Pero mauna siya murag idol. Kinikanta man na siya, murag idol ni siya nga Japanese anime idol nga anime siguro ni I don't know, pero mauna siya. Pwede na to ni siguro ipapilit sa kong bongbong, no, pero ug ipapilit na ko ni sa kong bongbong mahimo na jud certified otaku or certified weeb. Okay, so mo to siya. And moving on, taas tong last item. Actually, dili na ni taas ng video ni. Pila naka minutes. Oh, wala nakaabot o mga 5 minutes pa na ba yun. Okay, so ang last item kay mao ni siya. I think parang siya sa cellphone. Kaya na siya ring holder tere. And then ang iyaang design kay yati na. Wala ako kabalog si kinsa na. O kaila mo kinsa na nga siya, I mean sa asa na nga anime, comment down below kay wala ko balog sa asa na siya nga anime kanang bayhana nga pisti na flowers yung background and murag badass kay siya lang tao, no, pero more na siya pero ato sa ning i-testing sa to ang cellphone, no, ato na sangkwaan okay sa kong cellphone, no, i-testing na to na og mo work ba jud sa tong cellphone. So itaod na to aron matestingan jud murag dili siya PD na ganun sa kong cellphone kay binat na kayo siya, no? Wow, bati kay siya in fairness. Sama ni oy pang iPhone naman siguro ni. I think kay na ang iPhone na amandri ang camera. Samsung man ni akong cellphone, so inig mag-picture ko, i-try na ko ba og ma-block ba na iyang kuan ang iyang camera, no? So if normal lang, walay na block sa camera, pero ako nang i-wide lens akong gamiton. Wide lens akong gamiton, murag naa siya naka-block dere kani nga side kana. Murag naka-block na siya sa lens, no? Ito daw yung irog. But lang. Okay, so yep, bati siya, no? Bati ay sa kuan sa nako ako ang gamay nga cellphone, ha. Kay bisig pang gamay jud ni siya nga cellphone kay murag dako ra man ni akong cellphone, no. Ako sang kuan ang gamay nga cellphone. Ha? Kung gamay nga cellphone ang daan ako ni nga cellphone di ay. Nga gamay ni siya. I still use this phone for games, no. Actually, perfect siya. Dili matabunan ang camera kay isa ra makabuk lens ani nga phone. Ang flash lang siguro, no, og flashlight. I think kanang ubos mo na flash and flashlight ang nasa taas. No, I don't know if masalipdan ba na inig mo gamit kag flash ang mga picture. Pero yeah, basic mo na siya. Delikado lang, no, inig mahagbong kay makilid mo sus mapaksi jud kilid sa mong cellphone, no. Mas dili gyapon siya safe para sa kuha. Bratuhon pa jud kaayo kay plastic ra ang quality aning ring, which is mostly sa akong mga nakita, no, kay metal man jud aron gahi jud ba aron maing na jud nga gahi quality ba metal, pero kanay plastic sus baratuha ra po kaya ni ay. So before na ko i-end akong video ato sang i-review ang akong mga nakuha. So mo ni siya ang cellphone case holder nga na ring holder diri siya, then itaod nimo sa imong cellphone, and then nakakuha ta og panyo handkerchief nga anime. Ambot na og sikinsa na siya, comment below og kailan mo og sikinsa na siya. And then sa patawon nakuha pins, nakakuha ta og pins Zombieland Saga nga naay babay ay naay ang mo na siguro ang title sa show, and then mo ni ang character sa Zombieland Saga. I don't know if kinsa na kay di ko kitaan ang anime. And then mga girls, mga babayi.
Okay, so siguro indoors na siguro ako igamit no kay medyo bati kay quality. Ang quality ani niya kay iyo kayo. Oh, murag baratuhon ra, murag gikan na sa dollar store, gibutangan lang og print nga aning anime nga girls, then gibutangan lang ila ang brand made in China jud kayo, klaro kayo sa nga tanan na made in China. So yeah. Oh yeah, and then last one nato ang kayang t-shirt, which is siguro no ako lang ning i-give away, but lisod-lisod man magpag-giveaway karon. So ang ako ang pag-giveaway ni kay maghimo na lang ko ipag-giveaway na lang ko ni sa akong game show no. And yeah, more siya, more box no, hurot ng box. And then of course na note dere, thank you for being a looter. And then I'm the QR code diha siya nga pwede nyo i-scan para og unsa joy rundown. I don't know, pero ako nang gi-check walay sulod ang unsay na sa website nga pag redirect mo ani mga karaan nga loot crates ang imong makita dito no, kay dili sila updated dito nga bagag lips mga. So mga to no, salamat kay sa paglantaw sa akong video. Like, comment, and subscribe if wala pa ka nakasubscribe diri sa akong channel. And if di ka ganahan sa akong video, pwede mo kamuhawa o mulib og dislike no, wala mo ko'y pakiana. So mga dagko naman ta kabulumugon sa sayop og sak mga dagko na mo kabulumugon sa sayop og sakto. So mura na ako ang video. Peace.